Sugda nato no sa pagpangandam sa gitawag nga trillion peso march sa lain-laing dapit sa tibuok nasod. Kauban ang mga Cebuano sa mga moapil ani. Mobalita kanato si Dale Israel gikan sa One News Cebu. Dale, may gabi kanimo unsa mga pagpangandam ang gibuhat para sa trillion peso march dinha sa Cebu ug unsa ang mga angay paabuto nato. Mayong gabi, Chiki. Kini ang giingon nga pinakadako nga tapok nga giorganisa sa Simbahang Katoliko sukad 1998 kung diin sa panahon ni Archbishop Ricardo Cardinal Vidal nakatapok og 30,000 ka mga tawo batok sa charter change kaniadto. Ang pagtapok ug mga Domingo gitawag og supak o Subuanong pakigdisog kontra sa korupsyon. Kini ang unang panagtapok nga giorganisa ni Archbishop Alberto Uy kauban ang 164 ka mga parokya sa Archdiocese of Cebu. Apil nila ang mga grupo sama sa Akbayan Cebu ug mga kauban niini nga mga grupo ningon pud ang bayan ug ang ilang mga kauban nga mga grupo nga moapil sad sila niini. Apil pud kining mga eskwelahan dinhi sa Cebu sama sa University of Cebu, University of San Carlos, University of San Jose Recoletos, ang University of the Philippines Cebu ug uban pa. Sugdan ang tapok ugma mga alas 2 sa hapon dito sa Basilica Minore del Santo Niño pinaagi sa usa ka misa. Ang katong mga dili Katoliko pwede ra sila magsugod sa ilang tapok dito sa Plaza Independencia. Human magdungan sila padung human sa misa, maglakaw sila padulong dito sa Fuentes Mania Circle nga dunay mga programa unya ang magtestimonials pod sa baha dinhi sa Sugbo ang kaning mga biktima sa baha. Matod sa organizer nga ang muhatag sa speech mauras si Archbishop Alberto Uy ug wala nay lain, walay politiko nga mo speech, walay politiko nga imbitahon para sa kalihukan. Chiki. Nya Dale, dunay order daw si Defense Secretary Gibo Teodoro nga posibleng pagdakop sa mga taong manawagan o withdrawal of support sa atong administrasyon. Ang pangutana nako Dale, unsa naman lang ang pwedeng ipanawagan sa mga protesta dinha? Ang giingon nato giingon nila Chiki ang mga organizers nga giingon nga ang ilang panawagan dili ang pagtangtang o pag-resign sa bisan kinsa mga opisyal o gibawal nila moapil katong mga grupo nga manawagan og resignation. Doon na pud sila mga marshal sa rally nga mo'y musita sa laing grupo nga moapil nya dili uyon sa ilang kausa. Kung laing moapil ilahagid ko nung papahuwaon kay sila man kuno na permit dili sad sila mo pabor og mga partido sa politika. Ato hibawan nga moapil kining mga laing grupo dinhi sa Sugbo. Ang giingon pud sa supak nga dili sila affiliated with the Trillion Peso March dinha sa Manila. So murag independente sila, Chiki. Okay, klaro na. Nya Dale, usa ka adlaw lang ba ang march o dunay posibleng extension para ani? Unsay dapat hinumduman sa mga moapil sa Trillion Peso March sa Cebu ugma? Ang giingon ni Archbishop Alberto Uy Chiki nga usa kini ka prayerful rally usa ra ka adlaw, so dako ang gahin sa mga pangadji samtang ilang gikondina ang korupsyon sa mga infrastructure projects sa nasod unya gipangadji pod nila nga mogawas ang tinuod. Gingon pod ni Archbishop Uy nga tungod wala sila political party nga gidapigan, ihangyo niya ang tanan nga magsulog og puti nga usa ka neutral color ugma para sa moapil sa rally. Unya gibantayan pod kining kalihukan sa atong mga kapulisan para hapsay ang mahitabo nga pagtapok og marcha ngadto sa Fuentes Mania Circle. Chiki. Daghang salamat kanimo og happy weekend Dale Israel gikan sa One News Cebu.